Welcome back mga ka-BG. Doon na tayong bago ug exciting na game show sa udto ni Apil na Babo. Abtik na dayon mga ka-BG tungod kay ang Bisaya gyud BG Party List mi mugna og show alang kanato mga Bisaya gyud. Kabaha ang mga personal accident insurance, bugas ug Android tablet ang ipanghatag. BG Ian, pertig yun na kong lingawa sa Bibog yun sa Bisaya gyud. Kumusta sad ang unang semana sa Bisaya gyud BG Party List sa panghatod og good vibes og kalipay ngadto sa atong mga ka-BG. Okay, dagan salamat Sek Martin sa imong pagpangutana ni ana. Gumikan kay grabe gyud ang atong overwhelming kayo ang atong pagdawat sa atong mga ka-BG Sek, no? Ilabi na katong mga dugay na nag-atang sa atong Bibog yun. Kay sukad ni atong Lunes, atong Monday Sek. Grabe na gid kayo kadagan atong mga ka-BG nga nag-atang o dagan usan nalipay nalingaw sa mga pasiaw sa atong mga pa-premium dagko kayo susama sa mga Android tablets, personal accident insurance ug bugas. So grabe ang atong mga followers sila na katong mga naa sa Visayas, Mindanao, sa Cebu, Cagayan de Oro, Surigao, Butuan, tanan dagan na gid kayo ang mga nagkuan sa nato Sek sa atong programang Bibog yun o nalipay gid sila. In short, grabe ka lingaw. Dagan po kayo ang naglantaw sa ato ang programa nga Bibog yun o sa diri sa Bisaya yun BG Party List. Sek. BG Ian, kinsa man ang atong mga swerteng nakadaog og Android tablets gikan sa Bisaya gyud BG Party List. Oo, Sek, dagan-daghan naman gid siya ubay-ubay pa ta. Ubay-ubay na gid atong mga winners ng daog, mga maswerteng mananaog. So ato ning lantawon Sek, ang mga nang daog karon ato ni arong atong makita gid nato ang kumpleto nga nakadaog gid sa ato ang Bibog yun, mga bonggang giveaways diri sa Bisaya gyud BG Party List. Bibog yun sa Bisaya gyud. Bibog yun sa Bisaya gyud. Bibog yun sa BG! Bonggang giveaways aniya na itong mga shooting mananaw sa Android tablet. Sugod niya itong December 6 hangtod December 10. Congratulations! Congratulations niya ito ni Crisnabel Diones, taga Cagayan de Oro City. Si Jingle Centilla, taga Upol, Misamis Oriental. Margot Mestizo, taga Cagayan de Oro. Rosalie Amparado, taga Lapu-Lapu City. Leopoldo Bourbon, taga Cagayan de Oro City. Rodrigo Amanuense, taga Impasugong, Bukidnon. Elsia May Librando, taga San Remio, Cebu. Diana Escarton, Dapa, Surigao del Norte. Jen Ilyar, taga Barangay Taft, Surigao City. Randy Bana, Cagayan de Oro City. Ika-11, Alicia Cubo, taga Cabadbaran City. Jerry Tagap, taga Mabini, Bohol. Kelvin Jade, Puntihon, Dinagat Island. Ann Carion, Maramag, Bukidnon. Jorlene Daile, Donoso del Carmen, Siargao Island. Jessie Monares, Cebu City. Shermaine Espinedo, Maunat, San Isidro, Siargao Island. Abigail Prado, Buenavista, Pinamungahan, Cebu. Wilson James Gomez, nga taga Surigao City. Norbert Umpog, El Salvador, Misamis Oriental ug mao kato ang atong mga maswerteng mananaw para sa atong Android tablet dinhi lang sa BG Bibog yun sa BG Bisaya yun BG Party List. Back to you. Bonggang giveaways. Dagang salamat BG Ian sa mga wala pa nakabalo kung unsaon pag-apil sa Bibog yun sa Bisaya gyud unsa ba ng ilang buhaton og asa sad ni makita og madunggan. Ay, grabe ra kay nakadali, no? Sayo na kana sa ngatanan Sek. Mag-like lang sila, follow, share o mag-comment sila ngadto sa atong FB page nga Bisaya gyud o sa YouTube channel nato. Ato lang sila dito, like, follow, share o comment. So inyong i-comment ang inyong mga pangalan, address o cellphone numbers o labi na ka nang magsugod na kitag live sa Bibog yun matag alas 12 ka na sa udto Monday to Friday o nakatune in usad ang naka-simultaneous broadcast ta sa Radio Komando 100.1 Valencia Bukidnon and 103.7 Line FM Radyo Medina Sek. Haskang dali araman di ay aron makaapil. Daghang salamat BG Ian sa paghatag og kalipay sa ato mga ka-BG ug sa mga nakadaog og Android tablets, bugas og accident insurance ID. Congratulations kaninyong tanan. Bibog yun sa Bisaya gyud. Bibog yun sa Bisaya gyud.